Rapolo, habagatan, dos, laro sa Azul tus Lubuwa, kadua nga batol ka rin na. Yan lang ang sabay! Big shoutout sa venue Azul tus Lubuwa. Nadiritanan karon. Oh, nita. Sa akong wala, gikan Mactan, o unang batol sa Rapolo, maglanas para ni Ro! Sound to! Ikan pa sa iyo, hon! Maglanas para ni Utik! Nakalingkaw asara nga naghilom, mga plano nga nahunong kay iba dayon, natural ra masakitan kay Bob Mike. Shoutout Hustlers and Shans. Shoutout Jugang, shoutout Spam Productions, shoutout ni Utik, sa iyo kay Deribay. Happy birthday DJ ECQ. Manag Cointos, Dog si Ru, pili niya una. Yo, minatabay, ng tournament battle. Enjoy lang daw, first round, Ru. Yo. Walay headshot ron nga match up kay bagag una ang katbang. Heart attack ni Juggernaut sa kag pwesto nga gibag-an. Utik, bagag Juggernaut, heart attack. Ang punches layo na bag naabtan, gipakita ra nako ako'y pakisa tik nga utik akong punches ron padong sa dughan. Rapolo game? Game. Bago ra ko nga dayo. Ikaw kapila nang nagbalik. Ilan nang di ka maayo nga sa poster kita'y awit. Hala, sige paghago pag maayo niya sa sugo ikay palit. Kay bisita ko ron sa Rapolo, ikaw ni Arera kag kalit. Ikaw pila na ka ni Batil, yan atbang duty ka. Kung gipildi kang asjo brother, ako masulti pariyuta. Pero we're not standing on the same ground. Kaysa imong amo nagpatabang ka. Ako ay laing mo barog, ay way laing mo tubag, mao nagbarog ko aring ako ra usa. Kay nagbarog ko aring ako ra usa. Kay mga isda nga panon pero tuyom kang nasagol. Kay nasangit ras paon pero si Lun ray na-score. Sip-sip rang pahong kay ni Lun nakapabor o gisabit ra kas Lun ikay nahimong garantor. Di ka maayo manabi. Di ka pwede mangulitaw. Basta lingod yun, bati, di na dapat mutilaw. Feeling maayo ning buisit, nagpataka raman in town. Abi kag oray take ni mo utik, kabaga ba ni mugnaw? Bata-bata rang buang, kay wanaayo sigig sugmat. Iyang kutsilyo, bairanan, di pa manggod makasamad. Membro ni sa dugang, pero way nindot nga nabuhat. Ikaw tong membro sa dugang, nga nagdugang, nagpabugat. Ikaw tong membro sa duga nga nagduga na pagbugat pero basig mo yun nga wa ko'y grupo. Hoy ayaw pagpataka. Puro rookie gani kaatbang nimo inana katanga. Di ka winner oy tunto imo kabugo halata. Ikaw tong water bender aris Rapolo gipaagi ra kag mga banga. Kay usara ka week. Gipanganda mag 7 days. Nganong mahadlokos defeat dapat man jud mo elevate o basin sikit rang duwa. Ya ang speed ma-average, buang I got all the space I need na nakuari sa bigger stage. Tay. Aywan, Utik. Yo! Sa mga wakaila, siya rin si Wako. Wako kaila. Basta kagingon ni Leo, akong kontra daw tala, so maoni. Leo, correct me if I'm wrong. Usa ba din sa mga episode katong ni Salmot ni Ahong? Ikaw day rokswa ka. Mura makag beatmaster katong wala pa nag-content. Lawan pa jud kig mata, mura kag nay sakit nga one eye treatment. Akong gitanaw mo mga video yawa, wala improvement. Nganong garap-rap man taon gaway nga pwede raman nga hingo solvent. Akong gitanaw mo mga video, kusog. Kusog gayang shout. Katong battle ninyo ni Asjo may pag gitak o mang mouth. Wali ka habunalan og tubo hangtod ang habil mabawg. Nakaabot ka sa simis. Dili na lang kumahibong. Gigamitag magic tricks, chupa ote ni bulong. Lami pa kay kurma.
Murag ni dagkot ra sabong. Paggawa sa duga, ato siya nahibong. Iya untang iluwa, pero shit. Paggawa sa duga, ato siya nahibong. Iya untang iluwa, pero iya nang natulon. Ang nakapait pa jud ato, dili ikaw ang nagkampiyon. O ngayon palabig pahambol. Kay luyuan na kahambog. Kung sila dili ka tayo, ako'y bahala ni mong tandog. Kay di ta ka libel. Ug mauna ang laktod. O sa rakas mga tabanog nga nakigbitix nylon nga naihagod. Maong nako kay yatel. Mangito may mong panan awal magtupong ang tiil. Di ko mo pasaylo basta ako'y mabikil. Timan ero lahi ang gutom sa gigil. Basta wak rapper. Boom! Makakilaw jug lagubo. Taod-taod na ka nag-rapper o wagi pakitang bag-o. Takilid ka na ko ron o gili ni mo tanto. Mura ra ni ibay nga gihatbang islambo. Sige ra kag pataas sa ihe. Say gusto ni mo mamisik. Ibis lang o rakas kainit ay pag-asta diha nga sik. Bilinggahi ka sa sprout. Diri nako wala man kay bout. Dili magsilbi mong palawm-lawm mo di ka kabalo mo kaut haladas mag. Aw na tog di baka mabawg. Akong ginumo klingi sa imong aping ni muhawk. Kay ubos ra kay kagaw. Naara ka sa sawg. Og nahimo kag kaka baging ra ka nga ipanglawg. Oh, aksyon nagkaumoy. Maunay nakaparat. Malubong kay igo tungod sa grabe nga hunat. Ako ang punchline mga bot bisag akong punchline mga bot bisag din aka maghuwat. Makaingon kagaan kog kamot basta ako'y makadapat. Kung imong damayon akong kamubo, dili nimo masilo rin panuway. Kay bisan pa man og mubo, akong galig-on bonsai. Yes, sir. Damayon daw na ako yung height. Bugo ang taktik. Anong damayon ko na yung height nga di man i-basket. Bugo. Kaya pisot daw ko. Imong linya pang binugo. Pisot ko pamatud. Ihika pa akong luso. Chupa daw na ko sa linyo. Yun sa day po ni mo pagsod. Ginana ni mo pagsod? Ginana po ni mo pagsod, ay? Ay may paandar yan ay mong kabuang. Lugtun ko na yung munaw. Round of game! Sige ito eh. Wako'y info nga gi-uting kay. Isuot ko gipadayon. Di ko hilig mang uting kay. Di mo ko hilaptanon. So, kada lang yung mga kapalahubog at yung topic. Rapulo game? Game. Tete unda ko ah. Mura drunken master. Palahubog kay bataa. Ang aftermath pa jud brother, nagpataka ra kag istorya, di ba giingnan na nga dapat sober, pero sa tagay binuaya karon matuman nimong battle before battle kung hapakon ni kag botelya. O sa imo na buak, gipangtungab nimo nga battle. Napuno ka sa samad sa buta nga imuhang gihandle, ni backfire imong mga kiyat. Nagmaoy ka after na igokas mga shots nga ikaw ra pud ang gunner. Paguba-guba niya maimuwa na bagay. Wala gani ka reply kay love you, sige lang nagtagay. Ay ito yung love song good. Okay? Igtunol yarok diretso. Di pa kayo ni magpulutan. Paspas kay ang baso, ilang gugma na lumutan. Kalain. Gugma na lumutan. Pero bisang umaoy, katawan ng diyapo ni bataa. Nag-post siya like my status chat sa una, daghan kay niya. Kung tip na ko nimo, ayaw nag-battle. Niya sa FB pag-diak, kay mapa-FB o sa battle, gapataka ra kag-react. Ah! Buwag! Buwag ay madang react.
Hype man ninilon. Di oy. Ganahan na jud kang magkabili aning eksena. Kaya ang tinuod, hype na dance loon, ikaw rin ganahan mahimong tao niya. Punos rhyming iyang rima pero nahimong katawanan kay bisag saktos plastar iyang linya naakapirming musimang. Lawgaw kay mga hubog, ang react makatugaw. Karon punon ka og sungog agis imong inamaw sa tulo ka rounds nilang gihulog. Imong tingog naglabaw sa tung sa atubangan sila gaantog nga ikaw tong tigbaraw. Kaayo. Kay tanan ron makaon. Kay tanan ron makaon bisag wa kay taste. Pataka ra ka dong moy baga kag face ari dapat maghilom. Lahi ni base bawal na mo sagit diri ron. Library. Ay, nice. Unsa oy? Kurang mag-amaw. Oo na to. Piliho na mo itong pakalog. Kung maotin mong ipraktisan taga-adlaw, may pag-imo itong ikatog. Mga Bombay sa maktan nga magpautang, dili na apitan mo dool. Hasta mga paluwagan, wala na ni mo sukol. Di maura ni mo pilog dawat-dawat, nga way gitunol. Pahong. Ang magisgot ang babae, di sa lima palupig ang yatay. Ya og makauyab maglibog ta gisay ayahay. Nakauyab ni siya nurse. Nurse balay. Ay animal. Ya kuyaw kay ni magtama kay maghangad ni siya saog. Makita. Ay ga. Kuyaw kani magtama kay maghangad ni siya saog. Mangitag hawanan kay maghimo daw siya agbaud. Nya magpabugwa ko kaso kay feel niya naa sa cloud. Ya og kini laayon lakawon ra na niyang south. Naunsa na magado. Murag wala man ka na mao. Ilang project eroplano ang gibuhat barko. So you pa more. Itom na kay kag bugs na tabunan imong ka brown. Mo ni itsura ni Max Rider basta ang kayo mapaw. Itom na kay kag bugs. Oh shit. Kay shit. Oh my shit. Mao nang undanging butang para di ka ma-down. Tanawang mata kay aksyon nagkalawm. Di ko kay ng dimple la kay namyahok mang naong. Idagan kay kag parihag naong. Multiverse kaayo do. Tutukan na kog ayo imong naong. Mahimong iro. Ibisda kay kag panagbuhay ay pag-feeling nga kano. Sa kadagan ninyo sa Sprout ikaw ray pinakabano. Di mapaksit natural basta estilo hinangal. Katong duwa niyo ni Ilsya, wa kay nahimos pisikal. Ging ato ra ka ni Ilsya. Ha? Ako na to, di ko musugot. Napil dito ito ni mo, pero katilaw ko kagtuok. Bay, katong duwa, iko ra kay gikabuangan. Kuya, ba yung kinay macho, kay mga tao may pasanginlan. All 3 rounds mo dito, ikatulgan. Sunod, umuduwa ka dito balik, magpa-previous ka o gunlan. Pahong animal. Magsigir ka. Ha? No jam na yung pagpuyo. Nasandro! Bugo. Alisa. Ginan ko ni mo nga, laong kayo kay Bugs. Tinood ko. Nila siya nga, Bombay ko no, paluwagan. Bugo kay kabay. Kung paluwagan, ang makadaog, bilat si mong inday. Round 3 game? Game! Round 3 na boy. Round 3.
Atay ka makadagtutok. Kung ako, bugo gini bata. Kung ako, ito mo kay bags, puwa kay kagmata. Isda ka, dubok, buang ka. Round 3, round 3. Ayaw, last ko ni. Di na ka? Tagaan, bigyan time. Pwede na sad, basta walay marahing gi. Maga kog maayo. Pahong-pahong na ninyo. Basta ingani ko traha lamin kay Maniko. Laay kay tanan murag ni aging isikyo. Laas na ko kontra di lang sa baginilas. Upgraded nga badyaw nga gatsinilas. Kaya karon ang giatbang murag tigtubi lugas. Wala na kay mahimo kung palibot ay mong kilom. Walay silbi nang imong tingog kung ako na'y magpahilom maong ayaw kahibong. Kung dungog ti ka sa silong. O gitubuan na kagsungay ako na napambalion. Dili na angay tukion, klaro naman ni nga lugi. Ako na nang piloon ng imuhang kinabuhi niya iingon ni bulong nga mangita kag kapuli. Kay piso pa kang dako, di ka pwede sa dirbihan. Kay maliso igo, samot nagmaaktuhan. Nya maligo sa kinumo, igo ra ka praktisan. Di mahimong makatago ang pasabog Pakistan. Ikinsama na, kay kung ako na magpasalba, paksit. Naitaong dili masalba. Kung magisgo sa tagkanta, yawa wala am kay kanta. Pero gusto nyo ka og mabuna, la pwede ti ka ibanda bars. Oy, yatay. Kinsam day mong gibildi. Nga puro raman mo AI. Panuway mo ka. Nga puro raman mo AI. Mga babay kayo pamati, kuwang na lang ang mukiay. Tingog ray gadag kusog, pero tira ni mo hinay. Para istrikta sa katanawon, patatuin na imong kilay. Kay badong ranis abo murag gitak-tak pipe. Nakalakin ka daogan murag pitbull bite. Kay dili pa kabantog. Ayaw padasi mong ka-hype. Kay dili sad ka top dog. Usara ka loser type. Mga ayaw pasikatis imong naabot kay wala pa kay naambag. Dili ra ka ni sagpas realidad kundi mao ni sumbag. Jika tawa Leo. Bryce. Karon si Rox. Dili na ni ka Roxy. Igo na lang ni nga mo pait. Di ba taas mga glupad? Aw higo tiga sa rakit. Kay gidawat dinimo nga hagit bisag dili pakahait, dunggo nimong kapildihan ron bisag dili na ko musyagit. Time. Okay, minus na, mga tumahipan! Siya ba? Nawala na. Rapolo, habagataan 2! Kada battle, kada mayuna! Ro, versus Otek, yaw, lang sa malibay! Judges decision, 5-0! Para Otek! Shoutout sa Yo, Otek! shout out Jogang, Hustler Essential, Caesar. Klaro ana. Yeah. Judges, dali na maliog! Boto si Otik, klaro naman. By Otik ako iboto, by Otik rounds. Klaro naman. Unlimited pero media akong yata akong boto ni Otik. So klaro na ako 3 rounds. First round gata lang ako. Second round gata lang ako.